Mami ako. Mami. Mami ako. Oy. Tako Abdul. Ano biyon mo? Mami ako pa uwat. Ano uwat niyo? Uwat? Ano uwat na mo? Uwat ano biyon mo? Ano uwat na mo? Ano uwat sakit baran? Sakit sakit ipon? Kataan mo tawag klase uwat? Uwat ano biyon mo? Abdul? Uwat sakit pangatayan pa. Aon ka mo? Hey! Ya Abdul ini kadang-kadang mami mari magugut saja. Baik tanah kumang uwat ng biyun mo. Ba't kataan sinuwat na mo rin ini? Uwat pareho sa ini. Kau lihat magtuin sakit mo. Iban effective. Effective. Gampay nubat yan. Bangon sakit bara mo. Maig magtuy. Iban effective. Ayos yung sakit pangatayan ko. Masin naman. Way naig. Hei, ya Abdul ini pagkali magugut sadya. Ikaw rin naman eh. Kanda na kauig. Manasaw sadya kau yan, Mari. Manasaw? Dan na siya binihan niya ka ako pa. Si umuman siya. Ang pa niya ako iyan. Makasasaw sadya ko na ako buhay niya. Ang yabaling kapahiran, sakitin pangatay.